sa mga to. Nga pag-abot ni Marco, gitagbo din siya sa iyahang mga pag-umangkon. Ilhan kaayo nga hilig kay siyang bata. Gikugos din niya iyan duha ka mga pag-umangkon o gihalok-halukan. Ug while nagunot-unot siya sa mga bata, nikalit bitaw nag-istorya ang iyang isa ka pag-umangkon nga, "Angkol, aday siya tinika." Pagkadungog niya anak kay murag nahilaw siya. Wala ko kabalo kung kinsa na si Nika, pero curious ko kung kinsa na siya. Siguro uyab na siya ni Marco. Niingon lang po day na si Kuya Matt nga wala na jud daw niya nakita nga nagkuyog si Marco ug si Nika. Pero sa kunahuna, kinsa man gyud ni si Nika eh. Basin pasabot nila kay katong nawong og harina. Siguro mao to siya. Pero wala ko sure. Ningon po na si Marco nga dili na kuno angay istoryahan na. Agoy dyan. Murag na is something anong dili naman pwedeng istoryahan. Siguro gaaway. Pero ambot lang dyan. Og taod-taod ana kay nangaon na sila og nibalik na pud ko sa kusina kay mangaon na sad mi. Pag-abot na ko sa kusina kay nangaon na sila. Lingaw kay migtabi-tabi, labi na si Ate Che o grabe katabian og malingaw na lang jud ka. Ug agi sa curious about ni Nika, wala na nako napugngan nga dili mangutana. Mas una pa man gyud si Ate Che kaysa nako. Manang siguro kaila siya ni Nika. Ug ningon si Ate Che nga ex daw ni Sir Marco. Nangutana pa si Ate Che kung ano nangutana ko. Ug napa sila'y medyo pagsungog sa kuha. Pero kas lang ingnan, nga dili man jud ba? Nangutana ramang gud ko. Then misumpay ba to si Ate Kai? Nga lahi po yato ba? Kanang kumusta ka dito sa kondo ni Sir Marco day? Wala ra ka kapiya dito? Wasak ra ba yun kaya na siyang mga gamit? Kasurinderon gani kay kuanan niya. May gani kay naanak ka. Pero hinoon, bata pamansad ka. Mitubag rapud ko nga okay raman te. Kaya rasad. Sa moto nga nagdali-dali na lang kog kaon. Islang Ate Che, sungugan kayo. Moday dili ganahan istoryahan si Nika kay ex judi ay ito niya. Then pag human ako kaon, kinidiretso ko og sila na ngaon, kay basin human na sila. Manghipos na ko. Ug pag-abot yun ako dito kay human na sila kaon. Pero naragyapon sila sa lamisa nga nag-istorya-istorya. Pero wala dyan ako damha nga grabe mang tutok si Marcos sa kuha. Nilikoy na lang dyan akong mata kay dili ko ganahan nga magtanaw niya. Well, langwa ko sa mga plato ni open up si Ma'am Belen about sa pag-eskwela na ako. Iha kong giingnan nga kuyugan daw ko niya og pagpa-enroll. Nitando rapod ko og nalipay jud ko kayo. O paghapitan ako sa gilingkuran ni Marco para kuhaan sa nako iyang gikanan. Ambot lang jud kay gikulbaan man hinoon kay ko. I don't know nga no basta kay maunay na feel nako. Nya kalagot pa jud kaayo kay kuhaon unta nako iyang plato pero naghukad pa man na siya dessert. Unya nilakaw na lang ko padulong sa kusina og nang hugas. Nagkanta-kanta pa ko way lang hugas para gana ba. Unya kalit bitaw nang nay may butho sa kong luyo. Ug niingon pa jud nga yabag daw kuno kayo. Aha ka jud. Daing butang siyang gikanan human ni kuhag tubig. Ug ingon pa siya nga by the way di ay. Naklimtan siguro nimo imuhang pante sa CR sa kong kondo. Aha ka na jud lagi kayo. Kakalat na lang jud nako di ay. Kay gihalay ra bada ito nako didto og nalimtan jud nako. Pero gisipatan ra nako siya. Ningon pa na si Sir Marco nga. Ayaw ka bala ka ay. Dili ko manyak. Gilabahan ako balik. Kay wa man nimo tarong aglaba. Gisungog jud kog ayo sa buing ay. Perting katawa pa niya ana. Unya may hawa rarabag kalit sa kusina. Pero naulaw jud kay ko. Then milabay ang pila ka adlaw ato.
Nangadto na may eskwelahan para ipa-enroll nako. Og thanks God kaayo. Kay okay ra jud ang tanan. Na-enroll nako. Og mas okay pa jud kaayo kay si Sir Marco ang driver namo. Nasa front seat si ma'am og naa ako sa may back seat. Nya si ma'am ato nga time kay magpa-drop ra daw sa balay siyahang amiga. Og namalihog pa na si ma'am nga ipahatod ko ni Marco sa balay. Pero buing yun daw hana kay wala man na niya gidiretso sa balay. Nilahos magyun na siyahang kondo. Nangutanap ako kung anong naabot mi didto. Nga dili pa man ako schedule. Pero ningon si Marco nga, ay sige yaw-yaw, gawas na diha. Tubagpod ko, Olimpio na sad ko nimo. Damak manggod kay ka ba? Tubag si Marco pod nga, baba nimo. Sa matong ninaog na ko og pagsulod na mo sa kondo, kagubot na lang jud ba? Dili jud may tsura iyang kondo tungod sa kawasa. Nagatuwang pa ko to sa mga botilya ug nikalit man na siya duol sa ko. Naa siya sa kong likod. Kana bitong dikit kay siya nako. Ug nihonghong pa dyan na siya ingon siya. Nga surprise. Ahak jud kaayo kay damak yud kaayo tawhana. Nikatawa pa siya. Wala jud ko'y na istorya ato nga time. Nya siya, ni diretso ra siya higda siyang higdaanan. Hilas jud kaayo tawhana. Sa matong gisugod na lang kog limpyo kay para makauli na sad ko. Og after pila ka years, nahuman na jud kog limpyo siyahang kondo. Bitaw. Pero sure ko nga pagkaugmaan ni kay hugaw na sad. Kakapoy na lang yun. Gipukaw din ako siya kay humana o gusto na sad ko nga mobalik sa balay. Ni matarasan na siya. Pero, agwapo jud kayo siya. Samot na kay bag-o siyang mata. Siya na all jud kayo. Unya ako ani kung bag-ong mata, kay murag yung apat ba? Aha ka jud. Sa mga nga padrong na may gawa sa kondo, unya anikalit na siya ingon nga, mga to sa daw mig mall, kay naa siya ipaliton. Galagot na gyud ko ani niya oy. Mag-andam para ba ko sa mga gamit nako. Nautan ako niya kung mag-unsa mi didto. Pero ihara kong giingnan, ayaw gud pagsige reklamo diha. Tala na. Wala na lang sad ko nito bag kay basin dili o niya ako ihatod ani. Nabuing na jud. Sumato nga pag-abot na mo sa SM, nangadto din mi sa mga school supplies ug nahibuong ko kung anong naami dire. Ug ningon na si Marco nga, pamili diha kung unsay mga kinahanglan nimo sa eskwelahan. Pagdali. Og kadakong kalipay nako kay mao gini akong gusto sa tibuok kinabuhi nako nga mamili ko sa mga gamit about sa pag-eskwela. Og karon pa ko naka-experience ani. Kay sa una, notebook, papel og ballpen ra gyud na. Pero dili pa jud ko katuo oy. Ug ako siyang giingnan. Oy. Nitubag pud siya. Nga dili ka? Uli na ta. Ni-smile lang gyud ko ana. Og nag-thank you ko ni Marco. Og dali-dali jud ko pamili ato. Kanang mga importante nga magamit jud nako sa akong pag-eskwela. Kay basin mausab unya ni iyang unahuna. Sayang po. Nalipay kay kog pamili jud niya siya. Nagsigirag sunod-sunod sa ako. Human gipalitan pa ko niyag suoto na ako. Mga sapatos, sandal, ug uban pa. Basta kay lipay yud kay ko ato. Ug walay oras nga nagsigi kog thank you niya. Kinsay dili matingala ana nga maldito kay siya. Pero buotan raman po di ay siya. Ug paghumanan akong pamili, naanami sa counter. Ang buing kigibinuangan pa ko nga ako kuno'y bayad. Aha ka, gikulbaan jud ko gamay ato. Sa moto nga nanguli na dayon mi,
ug excited na kay ko nga mag-arrange sa akong mga gamit. Pero pag abot pa nako ana, kay mapun-an pa jud ay ang akong kalipay. Kay naay nindot nga bag ug naay uniform. First time yun ako niba nga naay nindot nga bag ug daghan nga mga gamit ug uniform. Kinsabay dili excited mo eskwela ana nga ang nipalit ay sa bag si Kuya Pao ug ang uniform kay si Ma'am. Sa matong pahuman ako panghugas kay nahigda na dayon ko para matulog. Ug nakauna-huna ko nga wala maday ko nakapangayog salamat ni Sir Marco. Or siguro kulang pa to akong pag-thank you niya. Nakauna-huna ko nga textan na lang siya. Ingon ko nga, "Hi sir, salamat kayo." Medyo dugay pa na may reply si Sir Marco. Giningon siya, "Okay, bayad na sa paglimpyo ni mo ganiha." Klaro kayong wala siya ganahay siyang pag-reply pa. Medyo miasa na raba ko nga basig gipalitan ko niya kay gusto ko niya. Bitaw. Natulog na lang jud ko nga malinawon. Pagkaugmaan na kay sayop ako ni mata kay para malimpyo, kay mag-grocery daw may ingon si Ma'am. Kay naanasad sila'y family gathering. Sumoto nga sayo ko ng limpyo, nanilig sa gawas, ng map sa suwog, nanarapos sa mga glass window. Ug mao jud nakasagara ako ang daily routine. Basta naa ako sa balay ni Ma'am. Dili pareha sa kondo ni Sir nga always hugaw o grabe kagubot nga murag wa joy bo. Salig siguro kay gwapo ba? Kuyawan dyan. Then while nang limpyo ko sa CR ato, kay nanay ni kalit og panawag sa telephone. Sumatong gitubag na lang nako kay wa may laing motubag. Wala pa din ko kabantay nga si Marco di ay ang nanawag. Pa-telephone pa dyan. Nauta na siya kung aha iyang mama. Ako rapon giingnan nga to sa kwarto. Ako anta siya nga doon pero niingon si Sir Marco nga dili na lang daw. Ingnon na lang daw nako iyang mama. Dili siya kaanhi unya kay naa daw sila'y meeting. Una-huna nako kay murag meeting siguro sa iyang mga barkada. Pero bahala siya. Then katong naa nami sa grocery store, pero tinamong laroy-laroy dito kung unsay mga palitunon ug nagsunod-sunod lang intawon ko. Nakauna-huna na lang pud ko ba nga wala jud ko naka-experience ani sa una kanang mamalit og mga groceries. Natingala pa jud ko kay paghuman na namog pamalit ana sa mall. Nang hapit pa yun may sa merkado, kay naa daw pamiliton si Ma'am. Abi na ko tanang mga dato kay OA kaayo nga dili mo sulod sa merkado, unya daghan para budget kitog tawo. Pero si Ma'am kay lahi siya. Buutan pa yun kaayo. Ug paghuman na namog pamalit sa tanan, nanguli nami. Pagabot po namo sa balay, nagsugod na mig-andam. Unsa na daw tong orasa basin sayo mga bot iyahang mga kaparintihan. Ug hantod sa nahuman na mig-andam sa mga handa. Ug tanang mga kinahanglan para sa family gathering nila. Okay na jud ang tanan. Ug naabot na sa diyahang mga parinti nga madatuon sad. Iyaiyag sakyanan. Sana all yud kayo. Ug si Sir Marco kay tinuod yun di ay nga wala siya. Murag naguol pod ba ako. Bitaw. Lingaw man pod kayo sila nga perting panganta. Bibo kayo. Ako pa'y nagsugba-sugba sa gawas. Dito sila gakantahay. Good ra pod kaayo ang mga kaliwat ni Ma'am. Then pagkataod-taod ana, kay naay sakyanan nga niabot. Ug naay usa ka lalaki nga minaog. Nagguwapo ra ba jud kaayo. Tisoy-tisoy pod. Pero mas guwapo pa si Sir Marco. Bitaw. Pero tisoyon po dyan nga lalaki ba? Tas ilong, lamig pamarog, ug murag makahubog panty po ba? Bitaw.
Nilabay pa na siya dapit sa kantungod, so na good evening ko niya. Pero taod-taod pud ana, ni kalit man nag-abot si Sir Marco. Ati kinitawhan na ingon-ingon pa nga dili mo ani ay. Ati konsad kayo. Ako pa siyang giingnan, nga naman ligi ka sir. Nitubag pud siya, kay inaaman ko. Ambot lang jud og seryoso ba siya siyang tubag? Pura joke lang man. Ambot lang jud niya ba? Nisulod na dayon siya kay ubay-ubay na sadbiya iyahang mga auntie dito. Unya gitawag na pud ko para mo kauna. Sige nilag inom, nangahubog na gina sila. Pero dili ra pod siguro kay kanang hubog kay sa tanan. Kanang nakainom na lang siguro jud ba. Unya si Sir Marco, kay gusto na pud siya muuli sa kondo niya. Pero wala siya sugti ni ma'am kay gabi na. Unya nakainom na pud ra ba. Pero wala gyud na gapapugong si Sir Marco. Nga muuli jud kuno siya sa iyang kondo. Og kaya ra daw niya nga mag-drive. Og sa wala pa gyud damha, iyaha pa jud kong kuyogon. Kay Sabado na daw pagkaugma. Nanangit pa gyud na siya ni ma'am nga iyahan na ligi kong kuyogon. Unya ako, kay nakulbaan na jud ko gamay. Kay what if jud hubog ra ba siya? Bitaw. Sa matong sa walay duha-duha, gakuha na ko sa kong gamit. Nisakay din ko siyang sakyanan, dayon ng larga nami. Hilom ra jud kay mi sa mong biyahe. Ug pag-abot namo sa iyang kondo, usa ka dako kaayo nga milagro. Limpyo kaayo iyang kondo. Ako pa na siyang giingnan. Uy, himala lagi kay limpyo kaayo. Nitubag siya. Bungkagon ko nagbalik para naa kay buhaton dire. Nitubag pud ko. Ang ayaw lang pud oy, maluoy ka. Dayon smile dayon ko. Sumatong giandam man ako iyahang higdaanan o gitarong na para matulog na siya kay hubog-hubog biya siya. Ug pag human akog andam, gitawag na nako siya para matulog na. Ug nitando ra ang buing. Nisulod na po din ko sa akong kwarto para matulog na. Nag-ilis pa ko og pangkatulog. Ang akong gisuot ato kay cycling og murag spaghetti nga sanina ba. Pero murag giuhaw naman hinuon ko. So matumigawas ako para mo inom kog tubig. Pero abi jud na kog natulog na si Sir Marco. Pero naaman hinuon siya dere nga naglingkod nga nagtan-aw man og salida. Sumotong ning tan-aw yun na siya sa kuha. Dali-dali intawon kog adto sa kusina. Ug murag nakulbaan man sa daan ba. Ug mas nakulbaan pa jud kog ayo ana. Kay nikalit man na siya gisunod sa kuha. Perti ng buto-buto sa kundughan. While nag-inom kog tubig. Nagkuha day siya beer. Ug gitunulan pa ko ana niya. Nagduha pa ko kung dawaton ba na ako or dili. Pero ang ending, gidawat na lang po na ako. Ang iyang gihatag nga beer. Dahil nibalik na rin siya sa sala, ug murag nindot iyang salida. Nisunod na lang po dayon ko. Nitanaw ra na siya nako, dayon, nibalik siya tanaw sa salida. Pero, gibalihin man na niya kalit ang salida. Katong nagkiss-kiss na unta ang eksena. Aha ka. Manginit man sa daba. Pero wala jud ko kasagang siyang pangutana. Nangutana siya kung naa na ba daw ko'y uyab. Nitubag pud ko. Nga wala intawan sir eh. Since birth wala ko'y uyab. Pagkadungog niya sa kong tubag, nibalik ra po siya lantaw siya hanggitanaw. Ug wala na lang may kabantay, nga nahurot na day namo ang amo ang giinom nga beer. Ug nakuwangan siguro siya kay gisugo pa ko niya, nga mukuha pa daw kog beer. Pero
Usad to say nahurot na iyang beer dito. O gisugo pa jud ko anak niya nga magpalit kuno ko. Gikuwangan gyud siguro ni siya giniha ba. Pagbalik pa nako kay andam naman ang baso og naay mga chips para pulutan. Og nagisugod na sad mig tagay. Ug hantod sa hubog na jud kaming duha ani. Init na kaayo sa pamati. Nga moduol naman kog lingkod niya. Aha ka jud. Unya ako kung mahubog kay di ra ba yun ko makalimot kung unsa ko ang mga ipambuhat. Pero feeling nako ni gara zi ko tong time kay lagi hubog na ko og tili na jud maulam. Ug hantod sa nidikit na jud ko ana siya. Ug ang iyang kamot kay nabot na sa kuwang paa. Wala ko kabalo kung nahubog na bigyan ni siya or wala pa. Pero bahala siya. Murag iganahan sad ko siyang gibuhat. Murag magnanginit sad kog pinakalit. O wala na ra ba jud ko kabalo kung naunsa na niya akong gisuot. Basin na anay mga makita nga dili dapat unta makita. Ug sa dihang wala ko kabalo kung ano to. Ug gihalukan lang nako siya diretso. Siguro isa to sa pinakaulaw kay nako nga gibuhat. Abi pa nakog masuko siya. Pero ni kiss back man na siya. Ug perte na namong pinaakay ato nga tayo. Grabe na gyud ang amo ang pagkiss usag-usag. Ug bisag asa na sad napunta ang iyahang mga kamot. Giganahan sad ko. Basta ligi nakainom kay lami na kay si pamati. Nga wala na nagunahuna og sakto banig dili. Basta kay lami. Ug hantod sa lami na jud kaya mo ang pinaakay. Ug gihubo na niya ko ang sanina. Grabe ki siya makatutok sa ako. Ug iyahan ang gikumot. Hantod sa nikamang na yun na iyahang usa ka kamot. Padulong sa ubos. Na-feel pa na ako ang iyang kamot sa kuntian. Padulong sa kong puso. Hantod sa nabot sa ko. Perting giluka na lang man siya. Nakapamaak na lang jud ko sa kong lips atong ata. Basta kay iyahan na nang dulaan ng ako. Ug makabuhat po tanig mga sounds. Kanang nalamian ba? Sound sa nalamian. Basta kay ang iyang mga kamot kay dili na mapuyo. Ang iyang lips, ang akong lips, grabe nang pinakay. Perte niyang kumot. Basta hantod sa iyahan na daw ang ipasulod. Ako pa siyang giingnan nga hinaya lang kay first time pa nina ko. Ningon pa na siya nga sure ba? Dili na lang ka nato na ipadayon. Ako pa siyang giingnan. Ano man? Bitinon ko nimo. Og ni smile ra na siya. Ingon pa na siya. Andam-andam na kay maghimo tagbata. Og ni kalit na siya gako sa kuha. Og iyahan na sad kong gikiso kayo.
Antod sa kinahinay na giniyag pasulod. Ay ako ni hinumduman ato, nakatiad ug nakasyagit na lang jud ko tungod sa kasakit. Lain na dayno nga murag jud ko gipansakan ba. Gapang agay intawon ko ato. Sumutong iyahan na lang kong gikisan kay para medyo less daw ang sakit. Ginahinay niya hantod sa nakasulod na jud. Mura jud nga naay nagisip. Iyahara dyan ang ginahinay hantod sa medyo naka-feel na ko. Huwag lamig. Pero sakit gihapon kayo. Mga sound na lang gyud sa nalamian. Ang ako nadunggan. Nga medyo sakit gihapon ba? Hantod sa pas-pas naman jud kayo siya. Kay hapit na siya. Og iyaha dayon nga giipo. Og gikaon bitaw na niyag kalit. Ang ako ha. Iyaha pa kong gibilang kadug maayo. Og abi na kog mao na to ang last niyang buhaton. Pero dili pa di ay. Napadiay round 2. Mura kog kasuguton or dili pero lami man jud kay ba. Gwapo pa gyud kay siya. Pero murag sakit man pero mas lami jud. Og perting kumbate na sa niya. Og hantod sa nahuman na jud mi. Og nakatulog jud mi tungod sa kapoy. Wala ko kabalo kung saon ako ni siya pag atubang. Hambot lang siya.